Sa ato ang showbiz news mga katropa, Bretman Rock, giangkong dili ganahan kang Vanessa Hudgens human sa Coachella encounter. Atong sayron kini mga katropa nganong di maniganahan si Bretman Rock kang Vanessa. Sa ato ang showbiz news correspondent katropang Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Well, good morning mga maring. Mainit-init nga balita karong adlaw. Ay nako, mga maring, giangkon sa Filipino-American internet personality nga si Bretman Rock nga dili siya ganahan sa actress nga si Vanessa Hudgens at tungod sa usa ka dili maayong kasinatian nila sa Coachella, pipila ka tuig na ang milabay. Gibutiyag ni Bretman ang maong pahayag atol sa iyang guest appearance sa Osaka podcast. Diin gipangutanan siya kung kinsa ang iyang pinakadismayadong celebrity encounter. Matod niya nga nakita sila ni Vanessa sa Coachella kaniadtong tuig 2018 isip brand ambassadors sa Osaka Gummy Vitamins brand og iyang giingon nga dili maayong batasan ang aktres kaniya atol sa maong event. Sa pagkakaroon, wala pa'y pahayag si Vanessa kabahin sa akusasyon ni Bretman sa iya matod pang pamatasan. Ay naku, mga gwapa mo din sila mga kabawa di ay. Bueno mga maring mo to ato ang showbiz balita karong adlaw nga Biyernes. Ako ni si Maring Inday Erica, di man kagwapa, di man kamistesa. Ayaw kapiyan sa basig mapon maako na ka. Bye-bye!